77? British galing yung 77. Asa ka na ito na po yung tao ng 77? O kay hapon naman, naglungag na po si Abril. Oh! Ay, tulog sila tanan oy nga giabayan pero Tulog na. ututaan ko ni Mary Grace. Naglungag na po si Abril kay hapon naman murag iya gikarong si Manaha dinis kusina ba. Nya si Cyril nagkaon sa apple kay nanlaba man po ni siya. Ano? Panglabhan niya ang mga sinina sa mga bata kay para nga mauga na po dayon i-dryer aron maug. Tapos ang mga bata nangatulog akong gipakatulog. So kay nang mata naman sila no. Ato ni silang pakanon sa kuan. Asang grapes bintoy? Hugas ito ka. Palit ko kaganiha sa grapes. Eh, gusto daw nila mga on sa grapes. So ato ni silang pakanon kay gipakatulog ra ba. Nagin ni sila kuan. Kay nangatulog man pud sila no. Aman si Amay ug si ako nagmata na? Ha? Wala pa? Nawatan sa nato to sila magmata. Tulugang ibo eh. Klaro ka. So ito guys, bagong gising na ang mga bata kay gipakatulog na ko sila. Gikan man pud miniriri sa ubos, then ko tulog mo kay palitan ta mo sa grapes kay gusto sila kaon po sa grapes kay nahigam sila sa gikaon ni Koreana kagapon. Ang gipalit ni Koreana kagapon nya gamay ram to mong gipalit. So gidugangan ako palit. So nangatulog sila. O apil si Iboy. So dali mo dinhi ali. Agkaon mo sa grapes? O sige, mga onta ha. Dali na Amay. Ama si Amay. Tawag ka si Amay. Si Lingling. Dali, Bing. Ako magurot dari ka. Bing. Dali na. Okay. Dali na din eh. So, sige na. Kaon mo. Tagsa ka buk. Bintoy hawa na ng mangga. Sila ra na ng mangga. Kay nagkaon ka na. Dana sa katong litso mo. Yatag na ni saksak na magawiran. Ge. Guys, saksak. Oh. Sige. Tagay si Amay. Si ako. Si Iboy. Si Migi. Si Iboy. Buong. Oh. Tagsa rin may duwaling. Kang Lingling dayon. Kang Lingling ng duha kay gamay. O kana iya isa bintoy kana iya isa kana o imo na ah. O sige. Kaon mo. Kay para Ala kay dahon na ako. tamis ang mangga. Tamis ang mangga. O tubag dayon na. O tamis. Tamis ang mangga. Si Migi di ka maog tubag. Agay. Imbis kay mo magwang. Agay. Asa si Bintoy na amang. O sige, mahuman sa mangga kana po dayon ang grapes. Sige. Punit isa-isa, dali na Bing. Nana grapes bingo. Ayaw pa kabuhi kay palit ra taon niya otro. Tapos si Rimon, gikan ni siya nagkuan kani ang Oler. kuan sa kahoy, basig hugaw na mon. Gikan nagkarga sa kahoy na mapasan ni siya na ni udto. Tapos ang ilang bossing nagkuan og cook, palit og cook kay manginom sila. Gitabangin ninyo ng grapes. Ay napag-apin nila dan na Bintoy kay ulitaw naman ka. Ay napag-apin nila dan ha? Ulitaw naman ka. Dalaga. Dalaga na kuno kay nga manibo dun. Sakto na. Ay napag-awat-awat nila kay ikuan na nila sa mga bata. Oh. Yay. Bikil galing to. Piktusan yali kanila karon na. Tapos si Budog, di adin eh. Kumusta man Budog? Nganong wala man kay upload? Dogan na ako. Ha? Sabi ako upload ka na ako. Nganong taas-taas naman nga panahon wa man kay upload. Naon sa day ka? Ha? Nalabsik. Sexy tayo. Gimingaw ko na ni siya ni Maribel.
Shout out Maribel, na si Budog, gimingaw daw siya nimo. Apil si Saksak. Sige, mahuman na ang grapes, kana dayon ang Shout out ni Anggeng. Apple. Gibingon si Iboy. Ako na lang di kuan kay gamay raman pud to ang kuan. Gamay raman pud ang mangga, isa ra ka buok. Ako na lang gi slice kay makatilaw makakaon sila tanan. Tapos ang grapes. Paborito pa di ay nila ang grapes di ay. Kanang apple dili man na kuan kun dili mahurot kay pwede ra man na nato ibutang sa ref. Thank you so much, Ate from California. Ugma na sad. May ni si Koreana di pa katulgo no kay pagmata kabuhion. Shout out ni Koreana. Ang kabuhion na gini siya basta ang pakatulgon. Nahurot yun siya guys. Di kaon kay para. Ayan guys, ngiwaan ni mama ang patatas para magluto sa kuan. Ito guys, ato ning panitan ang patatas ug ang carrots kay magluto ta sa minudo nga manok. Kay si Amay dili mo kaon sa karne, ambot ba ni nila unsa bay gipakaon ni budog gani nila nga utan dili mo kaon sa karne, dili mo kaon isda, dili mo kaon. Pero mo kaon siya sa kaning baboy dili siya mukaon, sa kaning manok mukaon sila. So ako na lang ni sila gipauyon-uyonan kung unsay ilang kaunon mintras nga diya sila diri. Kunya ang kakuan pagida ni Hinida kay kung makakaon sila magsakit ilang tiyan. So ako silang lagaan sa udlot sa abana o kuan dahon sa bayabas kay basin og dala na pud ni impat so pas mo kay magsakit ilang tiyan kung madapatan sa kanon. Murag pas mo na guro niya kay kanang si Budog trabaho unya biyaan ra niya mga bata. Kabalo na mo sa mga bata nga pag kanang malinga sila duwa na lang din na sila bisan kanang oras na sa tingkaon mao ni ang resulta nila. So ato na panitan kay mag minudo ta manok atos ni silang pauyon-uyonan sa makaon nila nga kuan. Ganihan nagsabaw mi sa kuan baboy. Pero ang amay wa gyud ni kaon, pero sige na lang kay ni kuan magsabaw. Tuwa man sa sabaw ang kuan. Kanan. Tulog dito ako kaw kung katulgon ka kaw. Pukaon na kaw niya pag tingkaon na. Nakaw na. Ko. Nakaw, kay mura makagaluya. Ayaw palo na luya. Magpuli-puli lang sila. Ang kakuan na yung pagso. Nakuanan siguro na ilang, ha? Manoy? Hindi ko pala ko sa binabas. Kung ka sa gulay sak nila na dili ka ma-bright. Dami, manisa. Yan ang hiwa ni mamang carrots. Hanggang patata.
A few moments later. So ito guys, naka-ready na among kuan. Kuan ni siya, minudo ni siya manok. Gibutangan ako sa carrots o patatas kay aron mangaon ang mga bata. Tapos di apoy sabaw kaganya sa unto nga wala na hurot. Di ay kanon. Butangin ni kanon manoy tagagmay ra manoy kay para dili masayang ang kanon nga dili nila mahurot. Sige, pag-pray na ko yan na. Ito gamay ko. Ano, si kuya pa. Sige, kaon na, kaon na. Aman yan ni Amay, sudli na yan ni Amay dun oh, sudli na dun. Kaon mo, ay mo paluya-luya kay aron di tag panggiluya. Kay uwan na karon sus Ginoo ko. Ang uwan di na gundang. Manihapon ta ninyo tanan-tanan, kaon ta ninyo tanan-tanan. Sige, kaon. Ibilhan ni mo si Tito Momon. Vincent, dali na, Cyril. Kuya. Dahil na ako din na siya. Dala lang. Kaon na budog, nga plato ko. Kaon, kaon ta ninyo, kaon. Sibog din ni Bintoy, kaya mo kalingkod na yung mamanoy. Shout out Ate Mar, shout out Ate from California, shout out Ma'am Nelpa Sarmento, shout out Ate Elizabeth, shout out Manang Luz, shout out Ma'am Pinay Beauty, shout out Miss Ju from USA, shout out Ate Giselo from Singapore, shout out Miss Karen Palma, shout out Ma'am Cha Orion, shout out Ma'am Jessica from Cebu, shout out Ma'am Endayon Bravo, Shout out Ma'am Lona Fing, shout out Ma'am Emerald from Norway, shout out LG and Ma'am, shout out Little Lady Diary, shout out Kamix from Canada, shout out Kamix from Germany, shout out Ma'am Nicole Is, shout out Solina Bubakar, shout out Sis Pau, shout out Ma'am Mariam Garda, shout out Maricel from Qatar, shout out Raxil Tijis TV watching from Riyadh, Saudi Arabia, shout out Miss Anne from Negros Occidental, shout out sa inyong lahat guys. A few moments later. Wala pa man ito nag-usulinahan kay bago pa man yung palit pa nagpa-ako na ito, nagtuklod nagkanto na may dito, nagtuklod sa tunamo nagpagkahuman, nag-usulinahan ito naman ko 500, bayad na ako na kaya nabili lang ko 500 nagpalit mo sa pizza ay nagpalit mo sa barkadahan pagkahuman na palit sa barkadahan nagkuhan na lang, nagpalit sumigi sa pizza kaya naman niya 1,000 Nag-burn out guys, tapos ang mga bata nakaka-charge na sila. O sige, sugod na tong palitan sa motor, sige. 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 Pag nanay motor, video dayon. Unsahan pag video, be? Hi guys! Palitan mi ni mama sa motor, paano niyo ng motor? Kay, agkan man mi, agyan ng isaadan naman mi nadaan ko. Wala ganyan, kung isaadan mi na wala mi nang ipalitan. Dili gini magsugod kay sa ipalitan mi na, lalipay mi tanan. Kaya palitan naman mi na sa motor. So, papasalina sa tawa. Hingit lagi sa ron. Ito na itong hininga. O, Ito na misang pan, gasolinahan na. Namay ako kay lang doon. Agay, nagkuha din. Ilan sinigin na, Ling, ako na lang naipalit sa, ano, ay kanina mga 1,500 na ikuha ay, din gasolina, yung sinigi. utag 100 lugarin yung gasolina. Oo, limang dito. Yan, nagkuha din mi, nag-ikuha namin, kay kuha na lang gasolina naman nito na. Ay, kumakaanda yung gasolina. Nag-iyon na sinigi ako, palit sa pizza. Palit sinigi sa pizza, kitag 1,000 na ng pizza. Nagkanto din mi sa ako na yun, nagpalit din kay naman niya ako 500. So ako nagpalit na naman ito pwede ate, palit sa karne sa makaon. Nagpalit pa ito naman, nagpalit siya ako. Ang naman din, ako nagdala sa karne, nagpalit din ako sa hotdog.
kinason o hotdog. Agay, pagka. Ako magdala sa panda yun. Nagpalit din sa pan si Amay. Og si Saksak, nagpalit sa kung ano. Manok. Paistoryahan sa sila Ling kay imo man tanan tingog. Sige. Sugutan ni Saksak. Sige. Istorya din sa video din ka sa kay nanay mo motor bag-o. Sige. Ay sa magsabay kay ang video na siya. Sige, 1. Ako, litan ko lang. Ngayon mo na Da, nakaistorya na siya. Sunod si Amay. Ala, lupigin mo ni Saksak. Na, gwapo gigayang motoran ni Saksak ba? Sige. Sige. Hello guys. Motor. Sige. Sige. Hello guys, nagpalitan mi ni Mama sa mamalilin sa motor na brand new kay mauman niyang iyang pangandoy sa mauman niyang pangandoy namo na makapalit ni Dani kay magdising-dising daw ko mi so magpagasolina sa taon na nagasolina na dayon mi dara na hindi naman di nagpetrol wheeling nang ay lima ay nagkuhan man na naugdan man nagpetrol wheeling wala man daw. Ayaw lagi kay nahotdan man siya petrowheeling na lang siya. Petrowheeling na mo. Pagkaman na yun. Petrowheeling. Again, Pagkaman abot na petrowheeling. Hindi na pagkasulina sa mayo na. Huwag man naman pagkasulina. Ganto, nagiko din mo sa 7-Eleven. Ganto na sa 7-Eleven. Iko naman mo yabi. Tanan, kaya basta na wala. Nagpalit na yun. Nagpalit na yun sa yabi na makahoy. Sige. Sige si Saksak. Sige Sak pag video Sak na nanay mo motor sige. Nanak mata. Litan ko nilin. Motor. Sige. Kayan. Istorya pagid. Ina din kamaon akong drive sige. Nako, guys. Mako dyan. Kinsa nagtudlo ni mong drive? Ako. Ikaw ra. Si Budog, kinsa nagtudlo ni mo pag-drive? Papa. So kamao na kag-drive. Unsaon pag-drive de? Ditan ko yan na motor. Sige, ikaw na sad Amay. Hello guys. Balikan ko ni Papa kay Sige. Otro, tikto, sige. Malin, palit motor. Ako man nagpalit sa motor. Sige. Una si ako. Sige, una si ako. Hello guys. Sige, ayaw pa. Parehan ni Saksak ko nga nagkauwaw. Hello guys. Balikan ko lilin na sa motor. Dayon. Guys. Dayon. Sige na. Puslan man na dito mga lubat ron ah. Narising ka naman guys. Ikaw May. Mag-racing si... Ano niya pagka-racing ha? Sige, si Amay. Si Tampi ka Sige na. Ay pagkatawa, Abrel. Ay pagdanaw nila. Kay istorya na sila. Camera ba danig istorya. Ay katawa. Sige, dini ato bang nako Amay. Dini sa kamera. Hindi mo magod kami na ay guys. Nipalitan ko naman malilit sa motor. Then magpagasolina ta. Bye-bye. Dak. Hello guys, palitan mo lang yung motor. Si Migi sa ipauna. Ugdi ni si Migi nga istorya siya ragi way motor. Away, wala mo. Pagkatang kay mama sa Hindi mama. Tapos wala na gas wala nang hintayin ito. Tapos nag-ato mo sa 77 nag 77? British Cali yung 77. Asa ka na ito na po yung tao ng 77? Layo pa kayo, 77 na ta. 77 na yun mo. Si Amay na sad. Ay, murag. Si Saksak pa. Paminawan niya si Saksak. Hello guys. Pailan yung mahal yan na motor. Back. Ayaw, bike, motor ah. Otro ha. Sige, tikto. Sige. Motor lagi. Motor lagi. Motor.
taon. Oh, palitan din siya manok. Higi imo ako, imo amay. Hello guys, Si 28 na niya ron. baik ni Marising ko ka. Maggaslida rin ka. Sos, wala mo. Oh, wala mo. Oh, sige. Napagano siya ko. Sige, imo ako dini ato bang ako sa kamera danhi. Na, sige. Si 21. Sige. Welcome! Oh, da. Kasi ako, motor ni sila yung guys. Ayaw lagi mo katawa kay ayaw mo pagkatawa. Oh, nag-ana pa gani siya oh, nga. Hello guys, welcome asa ka. Oh. Ang mukha tawa. Oh, sige. Oh, sige ko. Hello guys! Ang mukha tawa, di palitan ha. Palit kita ko, palit sililan sa motor. Oh. Bawas yung palitay, tagsa pagin. Mag-motor mo guys. Marising mo guys. Marising. Oh, Ay, sige. ang mukha tawa, di palitan, ang mukha tawa. Sige, sige. Humana ka. May katawa. Oh, sige. Hello guys, welcome back to my channel. Welcome back to my vlog. Ngayon guys, kay na nipalitan ko ni mama sa akong motor kay mag-racing man may upa ay 5 karon na. Hindi naman so mag-adto na sa gasolinahan. So magapit sa tala sa binibidel kay magkuan ta, magpalit ta kay magkaon ta kay magkuan ta dito mag-resire so magkaon ta. Murot naman na itong pagkaon so maggawas na ta, maglabi na ta, magputor na ta sa gasolinahan. Pag gasolina rin ka, pag kumain to pag gasolina, pag-adto na rin, mag-racing dayon ta. Kaman na to, racing. Oh, sige, rising na mo. Gi, lakad. Sige. Biar gitu sini niya na rin. Gitagsaan pag yan din. Oh. Tama kayo. So aga gusto gid mo sa motor. Oh, sige. So nahuman natong story sa motor. Sa kutsi na sa... Ay, manang Oh. Panasan mo. Amo na sa mga armas sa tungod sa buto. Oh, sige. Si Koreana mo atong ipa-story. Kasi Sige. pumalugay. Mas motor. Sige. Ngayon guys, magpalit ming ni mama sa ay magpalit ming ni ay magpalit ming 5 sa among kuan mga kuan na mo mga gamit na mo sa pag-drive na mo sa motor kay basi ma-describe niya tano. Isa to mahibalan ang panahon. Ah! Tayo yan. Nandito ta dito. Magpalit lang ta. Let's go. Let's go! Ngayon guys, Hindi, kay nandito na ka-vlog ba? tayo. Ikaw ka-vlog. Green ato piliyon kay green mo sa datong motor no. Kay lahi-lahi bi atong kuan style. Ako bro, style. Magkuan dito. Magkuan dito. Magpalit ako sa helmet na blow. Then katong antipara na blow na katong inana din na pangpong. Bubog kita na ni karon. Then green sa Dali, ba? dami din. Oh, pading ang ngalan dana dili dani. Pading. Palit din ng pading. Ay, wala yung mga tawa kaya ang Green katawa dahil di na jacket palitan. ka na dahil green sa na jacket na. Green din na jacket ka. Siya ba siya mo kang pangutot nga? Magkunin na designan din nato din sa designan din. Magkunin nato sa racing car. Ay racing motor. Then magkunin nato sa abar racing. Ah. Then ilahasad magpalit sad sila. So mag-adto na ta. So uto na to kay mag-racing na ta. So ngayon tara! Aman na padulong day. Kung naalagi ako, motor na 5. Mag-inom si Tita Danay na uban na dito sa balina sa glinta. Sunod doon gina ko Si parang tabalingsag.
Kay. Lisensya ato boss. Wala ako lisensya na lang. Wala ako lisensya. Oh boss, nara boss. Sinta? Ay mo sinta na na? Mana boss. Oh mana. Selamat boss. Oh, Bakal na yung pakembali niya siya. Ayan guys, balik na ako sa Sige, gawas, gawas. ayaw nagawas na nara. Siro na to. Ingat sa tayo, muli na daw ko na sila karon kay nag-adto na ko na kay pagkita na ko na nila ang style karon adlaw. Adlaw, para na si tao, muli na. Pagambarin ako. Dami dito sa balay guys. So na may disco sa Bulacan, Puno, so mag-disco ta. Disco na mo naman data. Oh, disco na, sayaw na. Kantahiya. Huwag magkanta, no? Grabe. Sige, ayaw hagsayaw kay ang motor. Oh. Ayan guys. Guys. Bilang may. Mahuli na ta. Oh, abot na. Basta magkaroon sa mo guys. Bambang masagta. Sige, bambam. Oh. Ano naman tagkaon? So, human naman tagkaon, mga tulog na sad. Dili sa tanan. Eh, Mga buntagan, hindi dali. Guys, nagkaon. So, piska man karon joke na. Ako na. Let it go. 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 In a way, let it go. Ako na. no. Sige, migi na sad. Aw, si saksaksa. Ay, amigo. Amigo. Oh, sige, si Migi na sad. Gusto mo ba talaga? Oh, sige na. Ako meron, gulay. Oh, si Amay na sad. Sige, kanta ni mo, May. Dahong laya. Sige, kanta na karon di. Wala pa wala namuti. Oh, sige, kanta mo tanan. Saging kamuti, ang paggabi, ang pagkaon, ang mga lagot mo. Sa kaso-kason, ang mga ginantos, ang mga buwis, lisod kason, ang mga Oh, saging kamuti, ang paggabi, ang mga pagkaon, ang mga lagot mo. Sa kaso-kason, ang mga ginantos, ang mga buwis, Ito si Karon. lisod gabi. Bulak sa'y gabi. Pertingin na itong antusang karon. human na magkanta, so katulog na. Na. Unsa pa may sunod? Ang karon na hugdan na ng bibi, na hugdan na ng sa sudan, so mamista ka sa lain. Pagi. Naman ilong. Tara, maganda.
tatagan mo na. Ano pa? Tatagaan ta mo sa isa ka rin na gamay. O, nani ka na ako sa